Kabalo ka, Tin. Plano na ko, Tin. Mag-retired kog sa'yo. Hala nga naman, kailangan ba ka sa servisyo no? Tin, di na ako gusto magtukod og kampo. Gusto ko magtukod og salon. Salon? Bayot yung ka ba? Mabalik ko pagka-manager ha? Nakapakatawa natin ba? Naibag kong mga training ka, ka na mga baguhan yung musulod sa servisyo, wala. Wala ba ko kabantay bakla? Ka na mga itsuraan ba? Kung kabantay Wala, puros asit ako nasakpan pa. Bakla na yung mga bagong training karon mga maot. Di na ako papasaron. Maot pagbiyak ka, Tin, pero gipapasartik ka. Hoy, kung di na ka official, maot pabiyakay ka. Tapos daanon mo, Tin. Ikaw bahala. Kaya talong eh. Putik ti, Legend 3. Bayot mo na si Sarge! Ingana lang na muliyok Agent Boyet pero dili na bayot bugay yun na sa military no. Binuang trawo, lubot o, nagkibot-kimbot. Pa isa ka bayot at sus. Ditay. Mao na yung mga drills nila Agent Boyet basta opisyalis. Hinahanlan, suwayan sa nato si Sarge. Kung bayot, bagit o dili. Usa man boy buhaton nato para matistingan na kung bayot o dili. Sure jud ka na Agent Boyet? Sure na ni! Kani itong buhaton? Oo na ni! Bantay ka ha. Mapaamin kayo na to si Sarge ani? Ako'y bahala! Isog man kayo to. Asti lang ay, kung problema! Sige tara na. Tara. Baba! Ayaw, sir! Malaki mo siya buwan, sir! Relax lang ten. Alikod! Sir, ayaw sir. Dagay kay ko gibuhi nga laki sir. Ito sila kabuok sir. Tin, 8 to kabuok. Ang isa ako ato. Sir, ayaw sir. Maluhay ka sa ko. Ikaw ra mong toyo! Si Akura! Ikaw ra mong isog! Dili ka ha mo magmahay ron? Ang pinakaisog nga sundalo mo yung gihagit ka ron? Suga gina niyo no? Gusto ni tuyo nila! Ha? Dali ra kong tuyo, Sarge! Kaila ka sa kuha? Ilado mo kayo kadiriagod, munang kailado ko sa inyo nga isog ka! Maluhay ka sa ko sir. Bayaw sir. Sir, maluhay ka sir. Sarge, putin kami na. Si Agent Rini. Ikaw man din na rin. Relax lang, di man takong saon. Tanong na to sila Sarge, tanong na to. Nagusaday mo diyan sa tuyo ninyo. Gusto mo ni Agent Boyet may balaan kung bayot ba na si Sarge? Mo nang ging ana na mo. Bayot ng good na. Kasi may bahati na to ron. Ano na to Sarge? Hindi ko sabihin yung gusto may tabo ron. Gusto na ako, masayaw ka! Go bakla. Kaya na niyo. Hold ka na siya bakla. Go, go, go. Yate pasayawon ko nimo. Sundalo mo tagbayot ana. Pero usan man nga sayaw, Blackpink kay idol ba na ko si Nancy. Kalira akong ipasayaw si Sarge. Kanang spaghetti pababa. Pagiting pababa. Ay binuoy sa kadagan sa imong gi-request ka na pagyod nga. Kabalo ka ana. Awa. Awa. Usa pa man. Pagdali. Makarina. Gagi Macarena. Ay, Macarena? High school pa mi. How can siya musayaw? Champion mi, ana. Champion mo. Yes, how can siya musayaw? Macarena. Basta na lang yun. Tingnan, kabalukan, ha? Oo, diba? Bigyan ka. Perfect. Alegría Macarena. Awa. Hindi na ako nakasayaw ka na. Sayaw gyud. Kana. Sige mo kinahanglan. Tu cuerpo alegría Macarena que tu Ay mao lang. Ikaw man na Agent Boyet. Wa ka nakita ha. Huwag mo niya tabi-tabi. Tanggal ka serbisyo. Sarge, hold mo na kayo sa ayaw di ay. Buang majurit mo ko sa una. Mother maganit ko. May kamo gid na kay inyo di pagawas nga bayot ko. Ulo ninong ka sa mga followers mo. Buwang ulo pang buwang ulo. Di mo angkon.